Marso 1, Domingos Balis. Ito, mayong hapon yung tanan. Kamusta naman mo? Maningin ayok. Mambil Makabalo. Ang hapon diha. Jit Mendoza. Ang hapon Ma'am Sara Laila Amid. Ang hapon Pumikili sa Taghap. Hapon diha Ma'am. Tapos magama na pagkukuan. Gulay. Lumpiang gulay. Sa maninga nagbalik-balik ko. Di man balik-balik. Ang hindi matang Domingo mo kumangani. Kanang hindi mo ngani. Ano maabtan og semana. Maramis mga 3 days nilang sidan. Lagi na naman ngani sa kamanang mga hatdog-hatdog. Paris o buwad. Ay, parang makatipid. Pauli ko galis yan. Dako ang timing ko na puso dito. Paano po ko. Bula-bula nga puso. Skarte na naman ta para makatipid. Halig paliton. Ultimong tilapia. Tag 250. Ano mag-iisdang tag 100 kapin. Puro naman pag pinabratuhan tilapia. 250. Sana ba rin kami tugtog? Oh, stop. My sounds man. 5 minutes later. Good morning. Monday morning. Daghang salamat Lord. Daghang salamat sa kasas kinabuhi. Napukus yung atubangan karon. Nakahamon akong luto. O lumpia o fried chicken para bawon. Tapos mga anghilis o sudan nilang itlog. Sinisada. Kay Monday man ron. Wakuros San Isidro. Nakos Cortes. Kay namarog ahang madam dagto sa pinagprepare sa bawon sa isang mga insurrectos. Bitaw. Lunes man ron na ako'y obligasyon laging tulumanon. Mauli ko among lutang na tawhan. Ato na po kumutikaw-tikaw sa bayan dya. Mag-andam ko daan o pamahaw sa kumulakaw. Pamahaw rin yung mga estudyante. Ang president ng estudyante ron, nagduhara ka buok nga grade 8 o grade 10. Kaya grade 12. Basta Lunes o na si Jason. Marinigyan-daman na sila o pamahaw. Mga naman hindi itang obligasyon o bisag asa at magluto. Kamusta din mong tanan? Happy Monday din yung tanan. Labi na ni Ma'am Yuning Ayop. Good morning Ma'am. Di dahil good morning sa Enzo. Padong dahil mo gabi nila ni Ma'am Pili sa Taghap. Good morning dia sa Quezon City. O ni Ma'am Vilma Makabalo. Salamat ka Ma'am. Nadyo ka kanunay sa ahang lakaw. Sunod-sunod ka. Para ka ni Ma'am Yuning Ayop. Oh, good morning ni Ma'am Sara Laila Amid. Good morning, Ma'am.
Marso na ma'am, hapit na graduation. Hapit na magbuwag-buwag ang mga estudyante. Excited ng uban nga mo graduate, moving up. Excited na mag-amping ta ng mga graduating. Kay dati bawa ng panahon. Kay atong pagkuan bitaw, ako makashare dahil istorya ha. Atong pag-moving up, pag-utiking ni Brad Grace, research Esther nga loy kuno na kung ilang katapad nga nag-utiking nga picture na lamang kuno gida. Inahan, pagamahan gada sa picture sa katong mo maestra na anta. Kay ning taliwan. Yung sister nga, loy lagi to kay imbis mag-taking na kay magtudlo na picture na lamay gidas ilang ginikanan. Sakit sa ginikanan to nga picture na lamay ilang gipa-taking sa ilang anak. Tungod dagay kay kaning kinabuhi di mahibawan. Mananggingan karon dugang amping sa mga tanan mag-amping ug asa padong kay di mo hibawan. Magamping tang tanan. O para ni Ma'am Yuning, salamat ka do ma'am sa imong perming pag-message. Bisan sa ang Reels, ang TikTok na ka, sa YouTube na agyapon ka. Salamat ka do sa imong kabuutan. Ug kanis magpili sa taghap, naramalis Manila, pero perming na isa nakalili, isa ka na sa una ng pagsugod og video-video. Manang ambing tanan. Kay labi na ron padung sa Semana Santa, takan kadung mga anomalya. Kay dari pa sa sentro gahapon, dakoy gilakaw dito sentro ila pong mga buhi. Ipang tingapod sila kay ilang mga kanding, kung nama pas amo, kay gusto niya aging buwan ag ilang kanding sibilita dito sa Mamang Mandong, maong putong style lang nga, pag mura ko nung ipahit og iro, pero way iro nakitaan. Darin, abot na po Daris Cortez. Nangimo na po sila. Hindi na po sila nga. Dahil sa kabalihan na doon nga, naminaw na ko to skina nga. Pero iro ko no. Ito bagpo ko nga, basta nga ron, Semana Santa, na dyan yung mga manunuway manggawas. Sa batog pasang lula sa una nga. Basta Semana Santa na mag-amping. Kay ang ibang lidanan na iban mga daot ang utok, yung mutukar. Bawa nga nuna nga sa unang madunggan to ang lula mag ug Semana Santa ko no na mga manunuway, manggawas. Nakahimdom ko nga mag-amping tang tanan, labi na sa mga perming naglakaw-lakaw. Jadi ay karon Lunes lagi 3 o 2 inja mga biyahe na po ko mga alas 6:30 mo lang nag-andam ko dano pamahaw amping tang tanan mo tayong update rong adlaw Lunes pizza 3 di ay advance na banggit ng pizza 3 kaya nga pizza 3 di ay mo na birthday sa ugangan 94 na papa ugma okay boss dang ang mga sister-in-law sabay ilang prepare sa ilang papa basta ugma 94 na sa papa diba 94 na kita ka abot pagkatag 94 na sa papa ugma pohon. 5 minutes later. Merkulis sa buntag, bayang buntag sa tanan, tibok kalibutan, good morning, Philippines, bitaw. Good morning dia sa mga laing nasod, labi na sa igagaw, nas laing nasod. Sa hambis friend, nas Italy, madung buntag diha ma'am. Yuning ayok. Dala pukos, sa Isidro ma'am, mamainit ma'am, o, suman pilit. Huwag ni ma'am pilit sa taghap. Para rin isang tinimplahan, pero din ako yung gamani. No din isang igagaw, pero naharap yung igagaw kagama.
Mga ni buti ang diyang salin-salin sa isang pag-birthday diya sa February 8. Salinan pa dyan ko. Kape. Kape stick. Kape gold. Original. Ha? Ano niyang pamahaw ron? Madumanday, Lenora, Bertaraso, Ramay Manday, sumanin na ni Agarita. Iyaman tunugay na yung gamit. Huwag ako magngani, tinugay ang gamiton. Matupad, kagama. Nagkuhat mo ko sa mga batag mo na o, dehang, piskong upan, lumpiang gulay. Ay, magkakata na kami. Luto nga fried chicken. Magbawon man sila. Upaman mo na ako kasi magdangan mami. Wala ko kapagang kita ko suman nga hangi steam. Katulungan ni kabuok. Katulungan din pamahaw dang painit ng pamahaw. Kaya suman nga ni, material ni, bisan pag sa kabuwan, sobra pagbuwan, butang laman mo sa freezer, gusto ka mo kaon, mo ng steam. Bandang wag sa ibaw, balik ba nis uno, huwag mong steam, pero mo tikig ni, pero kinahanglan sa freezer ni mo butang. Init ni mo, may steam. Bago po bagkonsuman. Mado po, makagama. Aw, kailangan kagaw. Ani, di mag-remorder o basta-basta. Hindi mo kaan o mga kuang. Mga di kaila. Mura pag ako, di sa paguganahan mga kaan o di ang ginama. Pero na may time, maganahan tamo kaon sa mga tanap po tayo sa gama, alang kaila ta. Mga nanay uban, mga lura, nakaprepara na ba mo kung dante? Alas city na. Mambil Mama Kabalo, good morning ma'am. Kainit na ba ka? Ma'am Saralay Lamid. Kumusta? Nainit ang kuwan. Suwan pilit. Saan na ba na niabot? Oh, morning ma'am pilit sa tagap de sa Quezon City. Good morning. Ni Precious. Di ko pa bayulit. Ay suman pilit. May kagrabad si Kapag. Huwag magmular ka mag-isang ugangan ni upaw. Kay naitabuan man, so di man po pwede magpada kay at tuman na siya maabot sa Minatay. At tuman na sa Igsoon, ihaya sa Cavite. Hindi sa paggabi nga, mga lurar ka kung mag-isang mama ni Armando. Bago pa man po kung nagpada o kuan, buwad, o dagos sa mga amiga pang lingad to. Paway sa pagpada kay napapunang itong buwad man. It's precious kay ganahan kong buwad tong danggit nga way bugag kanang pang export. Ano tong prad atong bata kay naluoy ko naghilak ko no katong pagyanti na og dahon sa kanaba og duwaw. Excited ko nung nag-open pag-opening hilak. Kaya wala ko ka na pudugha sa mutangan itong sa kami nga biskuit parang malipay. Matong das kuan, di ako kay gipalit. Parang mahal naman pag pinat cases. Kaya pinat cases sa kaputos, o na, tag city raman na. Karoon tag naman, so marang ang gipalit. Kato na lamang kay nga tag 17, kay sa judges. Kurang na putugman eh. Parang malipay pag bata. Yun so baw. Kahilak lamang po ko nga nihilak ang bata pag open sa katong nagpagsianti ko herbal. Munang niyang amiga ni apilan og patata sa judges
Wa man ko ng Luis sa Manila. Naram na sa Tagbilaran. Makatirahan taong pagbata. Tapos ito kagabi nga ako ni Muraga isang mama. Karon di ay ang gabi pero di man po ko pwede magpadadawa na po ko ikapada. Di ako magama po kuan. Apikin na po kay gabi pa mo ingon. Sa bagay, gabi pa mo larga pero daan ko dari. Di ba mo ko na po hankiri. Wa mo ko na po ibagahi. Hankiri naman ilahang kuan. Kaya grasya sa Diyos na busog sa kusuman. Tapos ang ginamaan. Bahala gabot-bot na po yung init. Kita mo ko kusurip. Nga na ay napilin. Siyempre, madam. Ang igagaw daw po mo. Bakasyon na po ito. Sunod. Ano sa na po ito. Makauli. Uli ka lang ito na so. Tubuhan na kayo itong birthday. Wala ka din mo WhatsApp po kayo sa umasang dyan. Ano lang trabaho. Ako po napalaw-palaw po. Kaya man hang 1 week si Zadanhi. Manang 1 week kita po plano sa Alicia. Di ay. Sabi man ko. WhatsApp 40 days. Di ay. Sabot naman po itong amang dyan nga. Iba man sa trabaho to sa Manila. Nangalan man dyan. Update ng adlaw, Merkulis, Marso, 3 day, di manggod, 4 na dayron. Di manday ko. 4 na dayron. Di umasing ko. March 5 na dayron. Ito yung update ng adlaw, God bless. Amping tang tanan. Sa padong na Huli Week.